Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Ang imo niyang maduna sa kapatiran sa espiritual. Timbangi gayud siya, kay nakita ko ang inyong chemistry nga maghatod unya sa kalampusan human sa propesiya. Tara sila, determinasyon ug insaktong pailom ang gikinahanglan mo. Aron maangkon sa hingpit ang gugma ni Maynard Benavides. Hangtod karon na. Bugat paghihapon alang kanako ang ipamung sa tigwa nga Benavides. Ug ang kuno nako, narilaong paghihapon ko hangtod karon. Apat si Maynard. Aliwa lang niya. Way bili para niya ang ipamung sa amahan niya nga labaw supremo. Kinahanglang maminaw ka na ko, Senyor Supremo. Unsa ba na ka-importante? Importante gid kaayo. Kay gusto kong tahuron kasab sa anak nimo si Jo Marie Benavides. Oh, Ang ibuhat karon si mong anak. Gihimo mo sab kanas namatay nimong amahan. Kinsa mo ilabaw supremo kanhi, Senyor. unsay buot nimong ipasabot? Ang imong pagbaliwa sa mga pong ni aning Senyor Benedicto Benavides nga ako maugid ko noy angayan nga ikauban nimo sa kinabuhi. Mo usa ka pagtampas mo kaniya, Senyor Maynard. Nganong nakaingon ka, Mariana? Nahulagway ko lang ang gihimo karon sa imong uniko iho. Tar sila. Dunay panultihon nga nakadayon. Ayaw buhata nga to sa uban. Ang dili mo gusto buhaton nila diha kanimo. Unya? Gibuhat mo na nga to sa imong amahan. Ug dayag na lang nga ang baos. Gibuhatan kasab sa ingon sa anak nimo si Jo Marie. Tar sila. You're doing silly things. Senyor Supremo? Ang gipamong sa usa ka patay na. Iya na ka na sa hangin. Kasato pa. Kay wa naman siya. Ang katumanan sa iyang mga gipamong kaniadto diha kanimo. Maisip nga unofficial. Kay dili magkini dokumentado. Kasato pa. Nagdepende ka na sa diskresyon. Nako mismo. Gamoy ni apaning kinabuhi. Sir Maynard. Kaya ang mga pong kinahanglang ubanhan ka na sa buhat. Sa Latinong pinulungan, actus kratos. Nan, unsaon pag-uban sa buhat, kung ang namong patay na, bitaliwa naman siya. Oh, O kung saon ko sa pagtuman sa iyang kabubuton, kung sa buhi pa siya, way direktang mandok gikan kaniya nga bisag mag-ingon man lang. Buhata yun unya ka na, Maynard, sa higayon nga wa na unya ako ning kinabuhi. Supremo. Wah! Sembergwinsa! Awa sa kong atumangan tar sila! Oo, Senyor Supremo. Wa ko'y gitugutan nga basta na lang mo sulti og mga pung nga makapainsulto karago. Ug labaw nang wa ko'y gitugutan nga muuting kaibahin sa kahimtang karon namong amahan ug anak. Sembergwinsa! Pakyasta, kay wa gyud nato makita ang katingalahang puntahan sa misteryoso yuta sa adlaw. Di na nato paabutan pa ang laing kagabion, Padre. Magpasalamat na lang ta nga sa ikaduhang pagsubang gabi sa takdol nga buwan, way hinanib sila utan ang nasaag ni Dapita, Jo Marie Benavides. Ngano ka, Padre Verde? Tungod kay ang tinunglo nga yuta sa adlaw, usa ka bala ang dapit. Ug niya kita nining Dapita. Unsa? Basta kay mauna kining Dapita, Jo Marie. Dinhi ko nakita ang misteryosong puntahan nga dili ko masabot kung unsang mata nga sa enerhiya ang anaan ini. Mamalik na lang unya ta din sa laing higayon, Padre. Tun-ana to kung unsay maayong buhaton. Aron ato kini makita.
Chumare, magtinabangay kita. Aron dili maulipon sa gahom sa yawa ang kalibutan ug ang kinatibuk ang henerasyon sa katawan. Pakamatyad ko nga akong pagka-Kristiyano, Padre Ferde. Salamat, Chumare Buenavides. Maunang gisulti ni Padre Ferdy. Oh, Krish. Jom, kung mamaulit ta sa karaang bahay sa mga Benavides, okay na ka si Tito Menard? Huwag ka siya masuko? Andam na ko niya ng bahina, Krish. Jom, sige na. Manghipos na taan ng gimontar na tong tent. Mamaulit mo ka ta. Sige. Oh, Liuyog ang yuta. Jom, Marie! My God! Naglinog! Dali, gunit ako. Jom, nahadlo ko! Tingaling mga unsa ta din he. Narabag yung tayo ng takong bukid nga. Ang ibabaw, may bukwak o puwaw ni aso. Padre Ferde! Padre! Padre! Oh, Padre Ferde! Ano yung nagitingalita din ni matapos, Jom, Marie? Oh! Oh my God! Ibuto ang bulkan! Jom, Marie! Dili pa ko gustong mamatay! May daw utang mahitabo na ito, Krish. Mubiya tayo ni Dapita. Nibuto na ang bulkan! Kinahanglan nga magkabiyata! Kaysa pigas kabahin, nagbaha na o nagkayong lava gikan si babaw! Dali na ka mo, Christian! Jumare! Oh, Padre! Diyos ko, ang imong pagbuot mo gayon ang matuman. Isalig ko kanimo kiniktaran. Ginoo ko, unsa ba kayo nitabo ni Christian? Mamatay sila. Nauna na ang pagtayog sa yuta. Aman ang bulkan, padayon nga nag-alburuto. Ay, kahadlo, kaya kauban ko rin. Dili ta kapasagdan, anak. Rina, Pero nibaha na og nagkayo na ang mga lava gikan sa bulkan nga. Niya nagkasapaan sa latsera, ma. buwas ni atong nahimutan nga, dahil kabalaka. Ipasalig ka na ni Sir Maynard. Apa nagikabalakan ko karon mo si Miss Krisha. Gusto na ituod, ma. Sila si Miss Krisha o Jo Marie. Tuaro ba sila paingon sa nagong bukid sa Olympus, kauban ang pare? Birisulta na gyud ang pagkamasinupako ni Jo Marie Benavides sa iyang amahan. Ugi angin-angin pa niya si Miss Krisha. Padayon ang pag-alboruto sa nabuhi nga bulkan sa Olympus. Wa ka ba na mo balaka sa imong uniko iyo, Senyor Supremo, Maynard Benavides? Kung kabalaka lang ang hisgutan, way kabutangan. Kay bisan ug masinupakon ka nako si Iho Jo Marie. Apan pinangga ko kay siya. Bugtong siyang handumanan sa akong gugma kan anhing digna nga akong asawa. Kisakitan ko nakabati niya ng mga puga mo karon, Senyor Maynard. Paghikog kung gusto katar sila. Paghikog! Unsa? Ingrasya, nibuto na ang nabuhi nga bulkan nga Olympus dito sa Latiera. Rolaida, mao ka na ang gikabalakan ko pag-ayo para sa akong alaga nga si Dudong Jo Marie. Kaoban ni Jomari si Iha Krisha ug tuas na ng bukira. Rolaida, Wa ko'y access of communication dito kay blackout. gusto ko mo siyagit sa tumang kagool. Apan mas kinahanglan ako karong magpakaligon alang sa akong alaga. Idagop ko na lang sa Diyos ang tanan. Diyos ba, Oroy? Naanasag ka ng pagkabihata ni mong kinaiya. Sa panahon nga iko din, bugtong ang gahom sa Diyos na lang mao ang angay natong saligan og sandikan, Rolaida. Kaniya kita angay nga mukuhag kalig-on og kusog. Ingrasya. Nganog niya ka mandagop na ko ron. Ang inyo di ay kapatiran sa espiritual. Wa na ko'y pakinihan na ingrasya. Tungod pa kay mas bugat pa ang dugo kaysa tubig. Ingrasya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!